Hugot nga gina-monitor o ginabantayan sa Maa Police Station ng Landfill area sa Purok 8, Barangay New Carmen, Tugbok District, Davao City. Aron dili mapasudlan og mga residente subay sa nahitabong landfill landslide. Sumala ni Davao City Police Office spokesperson Police Captain Hazel Caballero nga nahimong hagit alang kanila uban sa search and retrieval team ang pagkuha sa nahibiling missing gumikan sa humok nga pundok sa basura. Busa duna sa matod pay hugot nga koordinasyon sa City Engineering Office. Tambag sa otoridad sa katawhan nga dalahon ang mga binuhing hayop aron nga dili magwalik-balik sa maong lugar. Ug dugang pa ni Caballero na sayrang ana sa lugar ang panginabuhian sa residente sama sa pagpangalkal apan mas maayo matod pa nga mulikay og unahon ang kaluwasan. Samtang ginapatuman sa lokal nga panggamhanan ang pagpalig-on sa bakilid o uban pang corrective measures, gipanawagan usab karon ang katawhan nga ipatuman sa panimalay ang recycling o segregation.